So, what's up guys? So, nandito ulit tayo sa aking vlog. And, tara! Uy! Nonsa di ka? Kuha man eh. Yahe, buhay kang tawhana ka no. So, what's up guys? This is Kelvin Roy on your screen and here. So, karon reading of honors na mo and nag-practice mi sa among intermission nga magsayaw mi. And kami pa lang doon ni David. Unsa na ang oras? It's already 8:51. 8:51 na, mag-9 na, unyang sabot na mo diri alas 6. Ngani dyan yung mga barkada ni mo no? Nadyo yung mga barkada nga, bas kang unsaon ni mo pag sabot-sabot sila, mayroon sila sa storya. Ha? Makayo! Lagi yung mga barkada nga mayroon sa storya nga, dili dyan buhaton dyan sa lihok. Ha? Asa naman mo? A few moments later. So unfortunately, na yung mga pagbag-o. And niabot na sa Dolores, dugay kayo. Sorry. Las 9 na dol. Sorry. Na yung mga pagbago and 53 pa ba? padulungay na gihapon. Change of Schedule. dili schedules. Ay. Kanang basta dili makadayo nata si CJ. Ay, God. Yeah. Soy. Maka-Facebook ka or Gmail? Maka-Gmail ka? Giyang na giyang. Mag-download mi sa ano be? Mag-download mi sa sayaw na mo, music. Dili do makato siguro CJ. Giyang bay. A few moments later. So, pabalik na mayroon ni Dolores sa among room and gikan mi sa internetan kay para mag-download sa music na mo para sa intermission, yes. And pabalik na mi karon sa room. Ambot lang i-check na mo kung nana among isa ka member nga si Kim. And dili jud makato si CJ, dili jud siya makasayaw. Asa ka! Thank you sa pag-choreograph. Now, malapit na kami. Lego. Oh, nanatsyad mo. Dili siya mo. Yes, dili jud siya kapas. Sorry. So, this is Kim Aliorina. Ito my vlog. Hi. So, we're gonna dance. Wait, wala mo sa di ba she's so bad then? Tara, magsugod na ta. Tara, magsugod na ta kay gamay lang tagoras.
Listen, man. I already got you. A few moments later. That's my crew right there. Listen, man. I heard you done got you a dime piece, man. Nigga Beyonce making good type. Nah. Is that true, man? I just want to know. When you feel your love's been taken, when you know there's something missing. In the dark, barely hanging on. Kumusta mga peeps? Kapoy na mo? Kapoy na, kira ko. Ikaw, kira ka. Hataw na! Huwag kang takot! Hataw! Huwag ka lang! Oy, akong teacher. Hi, ma'am. Bye. A few moments later. Gupuan naman, sir. So, mag-lunch na Mika. Hindi ba makakita ng trailer? So, mag-lunch na may karon. Bato mi sa kantin. Kauban ang mga crew, mga squad na ako rin. Ayan unta, ma-perfect na mo. Ang mga sayo niya, Chris. I hope you're watching. 2 hours later. So, na-meet everyone sa library yung mga nagkawan. Wala sa amin kay ganina rin na nagsigit kay ngayon. And yeah. So, na-alamid rin sa... Hi guys! My name is Theodore! Hi! Na-alamid sa auditorium. Mga dancers. Hi guys! My nose is so small. Guys, nag-ready naman yan. Hi guys! Now we're preparing. Theodore, speak! Hi! Ay, Lai. Lai. Lai, hi daw, Lai. Lai! Hi! Up here. Hi, Lai. Up here, daw. Galit ka sa akin. Speaking tayo. Software ka dyan sa floor. Ay! Napot ka na sa... Software ka. Bad man na. Say something, I'm giving. Excited na ka? I wanna die. No. I'll be the one if you want me to. Anywhere I Diba? Pagupit kaya presyo kayo nakadiri. Bye kayo. So, na-alamid rin sa may... Asa ni Korean store? Yeah, sa medio. Sa may NCCC. The reason why nga no ko nagatago kay basin bawal ang camera diri So yes, bawal man jud actually ang kanang camera diri mag-take of photos o kanang video so karon. Asa? Kasi mga piyang. Kani? Oh, gusto daw ni niya. Gusto lang tarong piyang. Uy, ang ako date and princess. Pero, gosh, yung bawal lagi. Ako daw. Ay, ma. Hello. Na kay nakuha. Sa man mo. Sa man piyang. Suko ka sa ako. Oh. Hmm.
Google. Sige na, once lang. Google. Oh. Kunya na, wala pa to na ko. Gusto mo gani? Palitan ta mo gingani. Na naman ko yung ana. Na naman ko yung... Ay, gusto Pero ko... wala eh. Ayaw nyo. Earrings. Hi AJ. Camera shy siya. Kumana ang event na mo. Unang namin dire. Yeah. Malibre siya nito. Logo, ako lagi ko dire. Nga po ang lighting. So, since wala may mapalit dire, manggawas na trabay. Manggawas na to. Bawas. Pakaulaw kayo. Uli na ta. Tara. Dili siya. Dito ko ninyo, ani. Oh, di. Napilaw. Hi Kim. Asa, ikaw nakapunod? Uy, pansinin mo naman ako. Kuhan ako. Ay. Di na ko, kamali ko. Uy, ikaw man tong babae Itong nagkamali ng hapak pa, Jud. Ah. Bye-bye.